What's up mga boy? So karon, magluto mig saging with kamay. Ang sugangan. Ang kahoy! Ay! Naya! Bunga! Ang halig! Ang posporo! Halinga! Ang kaldero! NANI?! Ganito! Ang sakay! Ang sakay! Ibutan! Hinaya! Ang tubig! Humanap! Taklobal! Bukal na! Amang tilawan! Ang kay init! Tinidor! Tilawe! Hungiti ko! Init! Luto na! Hao na! Panite! So karon, luto ng saging nga mo ng butang ang kamay. Angka! Butang iya! Tarungaw! Itakan! Ang tubig! Butang nga eh! Gamaya lang! Mana! Ang kamay! Able! Ang luwag! Hinaya lang! Oh! Alo-alo ah! Ang saging! Ibutang! Init! Ikaw! Wato na to maluto! Luto na! Patilaw ako! Luto na! Kauna ninyo! What's up mga boy? So karon, luto na mo saging. Oh, lamay kayo. Luto na niya mo ang saging at tamarindo. Before may mangaon, mag-shoutout sa mi. Oh, shoutout din ni Juliet is Ataba, May Sarlatan, Junjon Tagoy, Firen Burha, Sabana, ug si Berkel Garso. Ya guys, dugay-dugay yun may wakashutig balik kay gikan pa mi sa New York guys. Busy kami sa trabaho guys. Sa New York. So, para mawa ang kalaay, Mga ang tabay!